Bisan pa man sa pagbunok sa Uwan ni atong Sabado, wa kini makapugong sa Independence Day celebration sa nagkadaiyang bahin sa Sugbo. Si Uwan mayroon din sa report. Sa Cebu City, gidayon gihapon ang programa alang sa ika-123 ka tuig nga kasaulugan sa adlaw sa kaugalingnan. Kay mibunok man ang kusog nga uwan sayo sa buntag niadtong Sabado, kansilado na ang naandang flag raising ceremony. Hinuon, gipatukar gihapon ang nasudnong awit. Isip pagbukas sa programa, samtang ang mga nanambong sa kalihukan mipasilong sa mga tents nga gimontar atubangan sa Cebu City Hall nga may bitbit nga mga flaglets. Matod ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama, karon nga anaa sa pandemya ang pagpabakuna ang paagi aron hingpit nga mamahimong gawas nun batok sa COVID-19. Gipasigarbo usab sa mayor nga moabot na sa 70,000 ka mga Subuanon ang nabakunahan. Liberate ourselves from the quagmire of COVID-19. Vaccination is the way to liberation. Sa Lapu-Lapu City, gisaulog usab ang ika-123rd Independence Day celebration sa Mactan Shrine. Mitambong sa kalihukan ang mga pinili ug tinudlong opisyal sa dakbayan. Bit-bit nila ang mga flaglets. Bisan sa Uwan, napahigayon gihapon ang wreath-laying ug floral offering sa monumento ni Dato Lapu-Lapu, ang labing unang Pinoy nga nakigbatok sa mga langyawng mananakop. Mipahigayon usab og linahi nga kalihukan ang Cebu City Jail Male Dormitory sa pagsaulog sa adlaw sa kaugalingnan. Sa admin building ground sa facility, gipahigayon ang flag raising ceremony, wreath laying ug pledge of allegiance to the flag. Tungod sa health protocols, ang mga lockdown personnel lang sa BJMP Cebu City, PDLTC facilitators ug ALS volunteer teachers lang ang nakatambong. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.